Dalaygo ng amahan, Dios na gamhanan sa tanan. Karong gabi una, adto ta sa pulong sa Dios, mga igsoon. Atong pag-ablihan ang 1 Pedro Kapitulo 4, versikulo 7 ngadto sa 11. Og kini akong giuluhan, mag-alagad kita alang sa kahimayaan sa Dios. Mag-aalagad kita alang sa kahimayaan sa Dios. Nagaingon ang 1 Pedro 4, versikulo 7 ngadto sa 11, apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na. Busa magmalino kamo sa hunahuna og batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Og labaw sa tanan, batuni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usag-usa. Sanglit ang gugma magatabon man sa kapid-an ka mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa, gamitan ninyo kini alang sa usag-usa ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Ang tao nga magasulti, kinahanglan magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-aalagad, kinahanglan mag-aalagad siya ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios aron nga sa tanang butang ang Dios pagahimayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya og ang paggagahom hangtod sa kangturan. Amen. O kini ang pulong sa Dios, mag-aalagad kita alang sa kahimayaan sa Dios. Dalaygo namong amahan, salamat sa imong pulong nga usab kini makadugang sa among pagtuog pagsalig. Mamalig-on kami. Muhamtong kami diha sa pagpanginabuhi uyon sa imong kabubuton ngadto sa pagkabalaan o pagkamatarong. Hinaot pa Lord, nga imo kaming tultulan sa tanang kamatuoran, ang balang espiritu magtudlo kanamo, mag-abli sa among kasing-kasing aron masabtan o magdawat matuuhan namo kining mga kamatuoran nga among pagadawaton karon. Bahin sa pagpangalagad alang sa imong kahimayaan. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Kasagaran sa mga Kristohanon, ipanghadlok ang pagbalik ni Jesus. Ipanghadlok. Imbes gamiton aron sa pag-agni sa mga tao ngadto kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. Mao nga daghay mga taong mga nalisang, partikular ang mga Kristohanon, sa maong pagbalik ni Jesus. Puno sa mga kabalaka, imbis musalig kang Jesus sa ilang pagkalig-on o sa kaluwasan. Busa ang ubang mga Kristohanon way kalinaw. Apan ang tinuod nga pagbalik sa Ginoo mo'y makahatag natog kalinaw, paglaom, kaluwasan, o kalipay hangtod sa kahangturan. Subusa ato kining andamon ang atong kaugalingon sa pagbalik ni Jesus kay tungod kini sigurado moabot, walang takaybalog kanus apan moabot kayon. Kaya ang pagbalik sa Ginoo perming nagkahiduol nga umalabot. Busa angayan nga samtang kita naghuwat, gamito nato ang tanang atong mga kahimuan, ang atong kusog, tanang mga gasa nga gihatag sa Dios kanato, ato kining ipanginabuhi og atong ipangalagad kaniya. Kay kung hunahunaon nato nga ang pagbalik ni Jesus dugay pa o watay siguro nga nagpakabaliwa kita, mawad-an ta og kasibot, mawad-an tag pagsalig, mawad-an tag pag-apura sa atong kaugalingon hangtod nga kita magpasagad og magkinabuhi, mag-relax lamang ta sa atong mga unudong pagkinabuhi. Og labot pa niya na masakpan ta sa pag-abot ni Kristo nga kitagyod mahimutang diha sa kalisod sa atong kinabuhi. Nining atong maong bersikulo nga atong pagatun-an karong gabi una, mga igsoon, atong susihon ang duha ka pagpangalagad
nga atong pagabuhaton atubangan sa Dios. Doon natay kaamuan, doon natay kakusog, kaakuhan nga mga lagad. Duha kini nga angay nato masayran. Primero makita nato sa bersikulo 7 ngadto sa 9 atong susihon ang kumon nga mga gasa sa pagpangalagad. Ang kumon nga mga gasa sa pagpangalagad nato. Mga gasa kasagaran sa tanang Kristohanon. Why Kristohanon nga wala ni ining gasaha? Alang ni sa atong pagpangalagad. Primero mabasa nato sa bersikulo 7 nga kining gasaha kumon ni sa tanang Kristohanon mao ang pag-ampo. Tanawa ang bersikulo 7. Apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na. Busa magmalinawon kamo sa hunahuna og batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo manag-ampo. Mao na itong kinahanglan. Bisa pag unsay kalisang ning atong kinabuhi nining panahona, nagkaduol na ang pag-abot sa Hesukristo. Busa ang atong hunahuna, atong pagabatunan nga magmalinawon og maayong atong panimuot aron kita magaampo sa Dios. Sama sa mga pag-ampo, kinahanglan ato kining buhaton. Sama ba sa usa ka tawo nga moampo ngadto sa atong Ginoo, motiyabaw didto, mangayog unsay pangayoon. Mingon si Pedro sa iyang sulat sa bersikulo 7 sa atong teksto, nagaingon. Nagaingon sa 1 Peter chapter 5 verse 7, nagaingon. Itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka, kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Ang pag-ampo mao ang pagtugyan ngadto sa Dios. Siyang may kontrol sa tanan. Siya ang dunay gahom sa tanan natong problema sa atong mga kabalaka. Kay siya dunay kahangawa kanato. Kinalamot tiyabaw tangadto sa atong mga kahintang. Sama ba sa usa ka bata, usa ka nahimugsong bata. Mahimugsog gali ang bata gikan sa tiyan sa iyang inahan. Kinahanglan kini pahilakon. Kinahanglan kini mutiyabaw sa hilak. Kay kung dili mutiyabaw sa hilak, patay maong bata. Mausab kita, kinahanglan gid mutiyabaw ta sa Dios mga sa pag-ampo. Kinahanglan mao na ni atong kinabuhi, lifestyle nato ni. Kay tungod ang atong pag-ampo sama sa atong gininhawa. Kung muundang ta sa pagginhawa, may igsoon, nagtiman ka na, patay na ta. Busa, dili gyud ta mo hunong diya sa pagtiyabaw ngadto sa Dios. Bisan pa nga ang atong Ginoo nagtudlo sa iyang mga alagad, kay tungod ang mga alagad duna nining gasaha, apan wa sila kay balong sa pag-ampo. So gitudluan sila sa amahan, sa atong Ginoo, kay miduol sila dito sa Lucas 11 bersikulo 1, miduol ngadto kaniya og miingon, tudloy kami og pag-ampo, Ginoo. Kining pag-ampo buhaton ni sa walay paghunong, sama sa gininhawa. Kay muundang ta ginawa, patay gyud ta. Mao pod ang atong pag-ampo. Hunong galit sa pag-ampo, mamatay gyud ang atong fellowship, ang atong pakighiusa sa Dios. Mamatay kay tungod wa natay pagigistorya kanya, wa tay pagduol kanya. Subo sa mingon ang 1 Tesalonica 5:7 nag-ingon, pag-ampo kamo sa walay paghunong. Kinanglang yun nato gamito ning gasaha, naani nato tanan. Wa tay kapasangal nga wa koy gasa sa pag-ampo, na tanan. Kumon kini alang sa tanang mga Kristohanon. Sa diha nga siya gi anak pag-usab, naluwas siya, na doon na say gahom, doon na say gasa nining pag-ampo. Kay tungod kini ginhawa na nato. Tanan kita nagasagubang sa maong mga problema nining kalibutan. Ang atong ekonomiya bagsak yun, tag-as na kayo mga presyo, di na ta makapalit kamatis na lamang 500 ang kilo. Usaw naman na. Maglisod ta. Wa tay kahapsay sa hunahuna. Apan kumudul ta sa Ginoo, magpahungaw ta, mutiyabaw ta kaniya, siya may maghatag natong kalinaw. So atong iampo ang mga ekonomiya. Siya may kontrol na ni. Iampo nato ang terorismo. Daghang patay. Bisan pa ang mga dili nato kasaligan nga future nato, ato lang gyapong iampo kay tinuod ang Ginoo may naghimos tanan sa sinugdanan ngadto sa katapusan.
tanang future siya may kupot niini og siya mahatag kanato og bag-ong og maayong future. Maatubang nato ning tanang problema pinaagi sa pag-ampo. Sa atong pag-ampo makitagbo ka sa atong Ginoo, makipag-istorya ka kanya kinasing-kasing, dunay kalinaw, dunay kahapsay. Mabati nato yang tingog diri sa atong tanlag nga igsoon. Ikaduha nga gasa nga kumon alang sa tanang Kristohanon mao ang gugma. Bersikulo 8 atong basahon. Og labaw sa tanan, batuni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usag-usa, sanglit ang gugma magatabon man sa kapid-an ka mga sala. Kini ayaw inangwa kay gugma. Bisan pang gugma sa kaaway naa nato. Apan ang atong unod na ang gugma sa kalibutan. Apan ang gugma naa kanato gihatag sa Ginoo sa diha kita naluwas, iyang gibubo sa atong kasing-kasing pinaagi sa gahom sa Espiritu. Sa diyang madawat natong balang Espiritu, gikahuwad diri sa atong kasing-kasing ang gugma sa Dios. Mao nang maantigo punta, mugugma diha kaniya. Mao nang misugo ang Ginoo kanato nga ato siyang higugmaon ang atong isig ka tao. Atong higugmaon. Tanawa, Roma 5:5 nagaingon, og ang paglawom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man ngani sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga naghihatag kanato. So, doon na tayo gugma. Gikan kaniya, mao nang makahigugma ta sa Dios o makahigugma usab kita sa atong isig ka igsoon. Mao nang gisugo ta sa Ginoo sa John 13:34-35 nagaingon. Niingon si Jesu Kristo, ako maghahatag kaninyo bag-ong sugo. Bagong sugo. Kay tungod nadtong gisugo ta mga rebelde pa ta, di ta kay gugma sa Dios, dili punta makahigugma sa atong kaaway, bisan pangalay sa atong kaugalingon di ta makahigugma, higugmaon lang nato katong mahigugma po nato. Busa bagong sugo ni nagaingon ng Ginoo nga kinahanglan maghinigugmaay kamo ang usa sa usa. Unsaon man namo paghigugmaay sa usa sa usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo. Unang nahigugma ang Ginoo kanato, gihuwad diri sa atong kasing-kasing ang iyang gugma ug busa makahigugma sa atong igsoon bisan pa sa atong kaaway. Mao nang maingon nga kinahanglan maghinigugmaay kamo ang usa sa usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo, kinahanglan maghigugmaay usab kamo ang usa sa usa. Nganuman, verse 35, kay aron ang tanang tao makaila nga kita mga tinun-an niya. Pinaagi niini kon kamo maghigugmaay ang usa sa usa. Tanawa, bisan pa nga atong paghinigugmaay sa atong igsuon, nga wa tay mga kayugot, wa tay division, makakita ang mga dili magtotoo usa ka ebanghelyo para kalina. Maayo gyud ning naatas Kristyanismo kay naagyod ang atong paghinigugmaay. So, ang gugma, mutabon kini sa daghang sala. Kapid-an ka sala. Kay tungod kining gugma, mupasaylo, musabot, muhigugma, bisan pa sa mga sala. Dili ni pagtabon sa kasalanan sa uban nga atong inigar nga wa manay sa na bisan pag nanapaw na kay tungod atong gi higugma kay tungod may atong pagsabot ning pagtabon sa daghang sala. Sayop nga interpretasyon. Kining gugma ha, pagtabon sa kapid-an nga sala, ambot pasabot, mupasaylo, mudawat, musabot sa mga tao sa ilang kahuyang. Mao nang maingon din sa Galacia 1 sa pagsabot nato sa isig katawo, mga igsuon ko ng usa ka katawo mahiligas ngadto sa kalapasan. Unsa man? Atong kasab-an, atong pamalikason, dili. Kamu mga espirituhanon, kamong dunay gugma, mao ang magpahiuli kaniya uban sa espiritu sa kalumo. Apan palandunga ang imong kaugalingon. Huna-huna. Base ikaw matintal usab. Kinahanglan gyud nga kita musabot sa mga kaigsuonan nato nga nagdalinas sa kasalanan, mupasaylo kita. Malipay ta sa atong fellowship sa matag usa. Labi na sa atong lunch fellowship na agyud ang atong gugma.
atog yung ipanginabuhi kini nga kumon nga gasa nga gihatag sa Dios. Ikatulo, nga kumon nga gasa mao ang pag-abi-abi. Versikulo 9 atong basahon. Batasana ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Walay pagbagulbol. Usahay gud na galing mo bisita sa ato, no? Nga mga tao nga murag di ta gusto mo dawat kay watay kahatag, watay ka atubang nila, no? Magbagulbol ta naa na pud ning tawhana nganong gi kuamban gi timing man og paniudto watay suwa nay bagulbol. Usahay mamakak ta. Labi na og ang mobisita nimo katong imong giutangan dugay na kayo. Mahadlok ka matubang imong tudluan nimong anak nga ning ingna nga wa ko diri, wa si mama diri. Mingon po tong bata na ay manang nag-ingon si mama wa ko no siya dinhi. Na tungod sa atong kining dili pagka-abihon na manghambog ta, mamakak ta. Kinahanglan maabi-abihon ta, magpakita tag kaayo sa mga bisita, sa mga langyaw, sa mga dumuduol, maigsoon. Ining panahona, pagkasulat ni Apostol Pedro, daghang mga Kristohanon nga milangyaw nining panahona. Naglakaw-lakaw labi na mga pastor kay tungod gipangita ang mga Kristohanon aron paligunon. Og manapoy daghang mga Kristohanon nga milangyaw kay tungod gilutos sila na ang paglutos gipamatay ang uban hadlok sila nga kinsa may mudawat niya na ngadto sila sa bukid unsa man kinsa may mudawat nila wa man sila kaila. Kitang mga Kristohanon moy muabi-abi kanila mo ni sugo na may himo natong pag-abi-abi kay gasa ni nga gihatag sa ato sa Dios. Sama namo magtiayon ang among trabaho mao ang pagmisyon sa kamig mga bukid, sulod mis mga kagubatan sa mga kalasangan, moatubag mig mga taong kalanlay, mga tao naay mga NPA at tiunan mig mga pistola, pabutan mo sa likod, kay nga namog mga matay mi, naay usahay sakon ko sa stage, sundang ng mga tao. Apan, pag-abot na mo sa lugar nga wa mi kaila, naay mga dili magtutuo mo, abi-abi na mo padayon sa ilang balay. Labi na kung Kristohanon ta, kinahanglan gyud ato silang abi-abihon. Kay tungod, sama pa sa giingon sa Hebreo 13, kining pag-abi-abi, wata kay bawog dunay anghel na atong nadawat, manulunda. Basahon nato, Hebreo 13, versikulo 1 ngadto 2, nag-ingon, himua nga ang gugmang minagsuon, magapadayon diha kaninyo. Ayaw kamo paghikalimot sa pag-abi-abi o mga dumuluong, kay pinaagi niini, may na nagpaka-aamuma o mga manununda, sa wala lang nila hibalui. Tanawa, wa sila kay balo nga manununda na itong mi saka sa ilang balay. Kining manununda, may anghel may gisuon sa Griego, angelos. Ambot po sabot mensahero. Usahay dili literal nga anghel maabot kininyo kundi mga mensahero, mga pastor. Kinsa may mo abi-abi nila, kinsa may mo dawat nila, nga wa sila kaila, kinsa may magpakao nila. Kamo, mga Kristohanon, kita ato ning gasa nga angay natong buhaton. Mubuhat tag maayo sa tanan. Galatia 6:10 nagaingon. Busa sa mabatunan ta ang kahigayunan, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Tanawa, dunay grasya kining pangalagad nato pinaagi sa kumon nga gasa nga gihatag sa Dios diha kanato. Apan naapay usa ka gasa nga dili kumon kundi piho nga mga hiyas nga gihatag sa Dios alang sa atong pagpangalagad usab. So naa nato ang kumon. Apan nausab nato ang piho nga mga hiyas. Basa nato bersikulo 10 ngadto 11 sa atong teksto. Sumala sa hiyas nga dadawat sa matag usa, gamitan ninyo kini alang sa usag-usa sa ingon nga mga maayong pinayalan. Tanawa, atong gamiton kini nga piho nga gasa nga nadawat sa matag usa nga isip mga pinayalan sa nagkadalaing grasya sa Dios. Unsa maning gasaha, unsa maning hiyasa? Bersikulo 11. Ang tao nga magasulti kinahanglan magasulti sa siyang ingon nga sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao kunong magasulti, magawali,
Kinanglan magawali siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Mao ni primerong gasa. Ang pagwali, ang pag-share sa gospel, ang pag-preach, ang pag-teach. Unya ikaduha, kinanglan ang mag-aalagad, siya ingon nga mag-alagad pinagi sa gahom nga hinatag sa Dios. Ikaduha nga hiyas nga piho ang mag-aalagad sa Dios, mag-aalagad sa mga katawhan. Aron nga sa tanang butang ang Dios paggahimayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya og ang paggahom hangtod sa kamangturan. Amen. Kining gasaha nga piho alang ni sa kahimayaan sa atong Dios. Piho nga mga gasa alang sa pagpangalagad nga talagsaon nga naa sa matag usa, mga igsoon. Kita ugod mga piniyalan sa hiyas kini, piniyalan ta, kinanglan atong pagagamiton kini sa pagka matinud-anon. 1 Corinthians 4:2 og labot pa niini kinahanglan nga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan. Kitang mga piniyalan kinahanglan magpakita nga kita kasaligan gayon. So isip mga piniyalan, mga tubang yun sa Ginoo sa pag-abot sa adlaw. Sama sa Mateo 25 nga ang mga kanding o mga karnero, mga tubang. O kadtong mga alagad niya, pagadawaton sa Ginoo, unsa may atubang sa Ginoo, unsa may madawat nato, maingon ang Ginoo, well done my good and faithful servant. No? Nganuman, kay tungod ang ilang pagpangalagad, alang sa kahimayaan sa Dios, dili angay alang sa kahimayaan sa matag usa. So duha kagasa nga hiyas o duha ka hiyas nga piho nga naa sa atong matag nato. Naay kumon mao tong pag-ampo, gugma, o katong pag-abi-abi, kumon ra. Apan dunay piho mao kini ang pagwali sa pulong ug ang pangalagad. Pag-alagad. Duha ni. So nagaingon ang bersikulo 11, ang tao nga magasulti, ang tao nga magawali, kinahanglan magawali siya nga ang iyang sinultihan pulong sa Dios. Dili pulong sa tao. Dili ang kagarbo sa tao. Dili ang mga naabot sa tao, ang iyang pagkadato, ang iyang pagkadako sa ministeryo, ang iyang pagka maayo mo wali, hala king diha gara gyud kaayo, hala singgit, tuwagit, katawa, pahilak. Karon mga tao ana gyud mo, mahimaya gyud siya, dili na kinanglan magmatinud-anon kita nga alang sa kahimayaan sa Dios. Musulti ta sa sinultihan nga pulong sa Dios. Subusa ang pulong sa Dios atog yung iwali. Iwali nato ang kabubuton sa Dios alang sa katawhan. Dunay kahigayunan o walay kahigayunan. 2 Timoteo 4:2 nag-ingon, iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala. Magmadasigon ka niini. Himo ang pagpamadlong, ang pagsaway o ang pagpanambag diha sa tumang pagka mapaulibon sa pagpanudlo. So unsa may pasabot ning sa kahigayunan o wala? Sama ba may igsoon nagbaktas mong duha mga tao sa kadal nga pangpang, una naligas mong duha, nagkapot dito sa gamot sa lamang sa sagbot, unya hinihinig kalarot, unya paingon sa imong ubos pagkanlawom kayo nga kining pangpang mamatay gyud dito kay puros batuan. Musuha mutiyabaw na tong kauban nimo, apan ikaw magwali, unsay buhaton nimo? Bisa pag way higayon o dilis ka higayunan, iwali nimo. Noy, dawata si Jesus lamang makahatag nimo kinabuhi bisag mamatay ta karon apan tagang kag kinabuhing dayon. Dawata pag hinulsuli imong sala, tuo kang Kristo. Unsa may buhaton tawhana nga nagdungaw naman siya sa kamatayon niya. Nagtuo ko nga salig siya sa Ginoo. Mo na nga bisan may kahigayunan o wala, iwali gyud nimo pinaagi sa unsang sirkumstansya. Nganuman, kay tungod ang mayong balita, maunig gahom sa Dios alang sa kaluwasan ni adtong managtuo.
Roma 1:16 mo nang dilig yun ikaulo ni Pablo ang mayong balita sa pagwali. Nga naman, basaw nato Roma 1:16. Kay wala ko'y gakaulaw ang mayong balita, kay kinimao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Bisang klaseng tawhana, Hebreo man siya, Krisyanhon man siya, Hudyo man siya, bisang usang klasiha. Mutuo siya, luwas kayo. Mo na nga, ato kining iwali. Alaot yung ka, ug di ka muwali. Kinahanglan mo imong bation, alaot ko kung dili ko iwali. Mo na nga, bisan sa amo magtiayon, bisan tiguang na kuron, hinay na, daghang sakit. Apan, wali lang yapon. Wali lang yapon. Sa usa ka semana mo, wali ko, usahay 14 ka wali, kabuluhaton, mga Bible study. Matag Domingo, katulo, usahay kalima, kay naay discipleship, naay men's fellowship, naay mao na nga dili gyud nato ikaundang kalipay nato kay alaot gyud kung di ka takawali kay tingalig madisgrasya imong mga anak, imong mga ginikanan, imong igsuon, imong kaliwatan kung sarado imong baba sa pagwali. Kinahanglan muwali ka nga sinultihan sa pulong sa Dios. Mingon si Pablo sa 1 Corinthians chapter 9 verse 16, kay kun ginawali ko man ang mayong balita, kini wala magahatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo. Kay mapugos man naggugayod ako sa pagbuhat niini, ingon nga ako akong katungdanan. Katungdanan nato ni. Ato gyud pugson. Alaot ako kung dili ko iwali ang mayong balita. Hinaot pa mo atong kasing-kasing nga alaot gyud tag di nato ikawali ang mayong balita. Ikaduha, mao na ang piho nga gasa ang pagwali sa pulong. Ikaduha nga piho nga gasa ang mag-aalagad. Mag-aalagad sa atong Ginoo. Basahon nato. Versikulo 1 Peter chapter 4 verse 7 to 9. Apan ang katapusan sa tanang butang nagkayduol na. Busa magmalinawon kamo sa hunahuna og batunin ninyo ang inyong panimuot aron kamo managpaampo og labaw sa tanan batuni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usag-usa sanglit ang gugma magatabon man sa kapid-ang mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagabagulbol. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa gamitan ninyo kini alang sa usag-usang ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalanlaing grasya sa Dios. Og sa versikulo 11, ang tao nga nagasulti kinahanglan magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ug ang tao nga mag-aalagad kinahanglan mag-aalagad siya ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang ang Dios pagahimayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya og ang paggahom hangtod sa kahangturan. Mo nay ikaduha may igsuon. Ang piho nga gasa primero mao ang gasa diha sa hiyas diha sa pagpanulti o sa pagwali. Karon ikaduha mao ang magalagad. Kinahanglan mangalagad kita na naagyod pinaagi sa kusog sa gasa sa Dios. Ang pag-alagad may igsuon kini kinabubuton. Way Kristohanon nga dili alagad. Wa poy tinuod nga alagad nga dili Kristohanon. Kinahanglan kung Kristohanon ka, mangalagad gyud ka, kay alagad ka. O ikay alagad, kinahanglan gyud mangalagad kay Kristohanon ka. Apan dunay mga alagad nga dili Kristohanon, pinugos na. So, kinabubuton, imong kinabubuton ni nga ikaw mahimong ulipon ang buot pasabot sa mga lagad o alagad sa Greek ay doulos, buot pasabot ulipon, no? Ulipon ka. Wa kay gahom sa imong kaugalingon. Mahimo kini nga pag-ulipon pinagi sa kusog nga gasa sa Dios. Tanan buhaton alang sa kahimayaan sa Dios. Dili kahimayaan sa mga tao. Kasagaran mga magwawali nga mga lagad, sila mo yung alagaran. Maayo sila sa ilang kaugalingon. Ilang himaya mo ilang bantayan. Kinahanglan ang usa ka alagad
maubsanon sama sa atong Ginoo nga wa gyud siya maghunahuna og pasigarbo, pagkaransay sa iyang mga lihok, nagpakaron ingnon garbo kayo. Tanawa maingon ang Pilipos 2:5, batuni diha kaninyo kining hunahuna nga na mabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Mao kuni atong batunan nga hunahuna ni Kristo mao usab atong hunahuna isip nga mga ulipon. Bersikulo 6, nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga ilugan. Hinunua, bersikulo 7, gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon. Tanawa, nagpakaulipon si Jesucristo sa mga katawhan, iyang gihantag iyang kinabuhi aron ang mga tao, mga maluwas, no? Diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. So kining pagkaulipon mo igsuon, usa kini ka tinuyuan nga imong buhaton nga ikaw gyud mga lagad diha kang Kristo. So busa kini usa ni ka piho nga gasa. Naana sa usa ka Kristohanon piho ni, unique ni, special ni. Sama sa pagwali special na. Apan dunatay kining mga gasa nga kumon sa tanan. Apan piho kini, special kini. Duna pay daghang mga laing mga hiyas alang diha sa paggamit sa ginarian sa Dios. Daghan pa sumala sa Efeso 4 bersikulo 11. Busa ang tanan nga pagpangalagad nato, pagwalin nato usa ni ka piho nga hiyas atong buhaton ni alang sa kaymayaan sa Dios. Colosas 3:17 nagingon, og bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o pagwali o sa buhat o sa pangalagad, buhatang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus, nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. So mao ni ang atong tumong maigsuon, mao ang atong topic, mga lagad kita alang sa kaymayaan sa Dios, dili sa kaymayaan sa atong mga kaugalingon. So timan ni maigsuon sa atong paghinapos, gihatagan ta sa Dios og tanan natong panginahanglanon sa kinabuhi, labi na sa pagpangalagad. Naa tanang mga gasa, og kini mga gasaha alang ni sa atong kayuhan og alang sa kaymayaan sa Dios. Gitagaan tag mga talento o talanton sa Ginoo, kahimuan nga magamit alang sa iyang kaymayaan og sa iyang ginharian. Ang atong tumong, unsay tumong nato? Mao ang pag-ila ni ining mga gasa o hiyas nga kanato nga gamiton alang sa ginharian sa Dios, sa pagpangalagad nato sa atong Ginoo, alang sa atong kauswagan o paglambo, paghamtong diha sa kinabuhing Kristohanon. Salamat sa Dios. Magampo ta. Dalay ko na mga amahan, salamat sa imong pulong nga amo karong napaminawan, nabatian. Hinaot pa nga kini amog yung dawaton, tuuhan, saligan, ibutang sa among kasing-kasing aron kami dili makasala kontra kanimo diha. So, mga Ginoo, salamat ining tanan. Lamang kini sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.